Okay, maayong buntag, maayong buntag. Salamat kaayos, Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah. Okay. So niya na sabta igsoon higala, niya na punta sa ato ang live nga program matag Miyerkules atong gihimo kini tungod sa ngalan sa Ginoo. Hello sa atong mga kaigsuonan. Hello mo diha, kumusta mo? Unya akong mga pag-ampo nga naa ka kanunay sa maayong panglawas. Okay? So nini nga kabuntagon ni ana usab ta sa panimalay sa atong igsuon ni Pastor Stu Jim Bation. Niya ta dinhi tungod sa kataas pod sa ilang signal unya hamugaway ang kinabuhi live nindot kaayo sa diha nga taas-taas pod ang mao nga signal. So kun kamo di ay aduna poy makaabli mo sa iyahang YouTube channel, Prince Lark, no? So, inyo siyang makitaan din ha. Inyo makitaan ang iyahang YouTube. Unya, doon na sa mga programa nga makitaan po nato sa iyahang YouTube. Na dito ang tanan niyang mga wali sa iyang radio, dealing program sa nagkalain-lain po nga mga estasyonan sa radio. Okay, hello di ay ni Rosita Renegado. Okay, ni Risa Pau Ardinite. Happy 20 years wedding anniversary sa kinabuhi ni Idi o ni Risa Ardinite. Ang Ginoo magapanalangin sa inyohang kaminyoon. Salamat sa Ginoo. Okay, so maingon ko igala igsoon maayo kaayo ang Ginoo, no? Maayo kaayo ang Ginoo. Maayo siya. Kumusta? Kumusta mo? Kumusta? Okay. Naata karon mga kaigsuonan mahinungdanon kaayo nga pulong sa Ginoo nga ato karon nga pamalandungan. Mahinungdanon kaayo ni para nako tungod kay mauni ang usa sa mga mapa o plano sa atong kinabuhi mga kaigsoon. Good morning. Good morning, mauswagon. Amen. So mangutana ta igsoon sa inyong kinabuhi. Hallelujah. Hello sa ato ang mga igsoon nga naglantaw nato karon. Mga kaigsuonan nato nga naglantaw ni Robson Basar Bation. Hello sa mga nagtanaw na to karon, Chel, Yumi. Hello sa atong mga kaigsuonan. Hello di ay sa atong mga kalupisaynon. Hello sa atong mayor, Michael Gutierrez, nanghatag og manok. Okay, nanghatag og kanang marinate na daan nga manok. Hulat-hulat mo diha mga taga-barangay kay naara mo'y inyong bahin siguro ana. Okay? Hello sa ato ang mga opisina din na sa Mayor's Office sa Lupisayna, sa Mido Office ni Ma'am Filma. Hello sa ato ang Budget Office, okay, ni Ma'am Rosalie. Okay, salamat kaayos Ginoo. Kita-kita ta Enero. Balik na pud siguro ang ato ang program sa pagwali sa mga barangay o sa mga opisina. Hapit na pud ta makawali. Di ay makawali ta karong Biyernes sa pud pagbalik sa ato ang Mido Office. No, salamat kaayo sa kinabuhi ni Ma'am Filma nga kanunay gyud nga nagasunod pod sa ato ang program. Salamat kaayo sa Ginoo. Okay. So, igsoon kung giganahan ka nini nga live na to nga program, no? Kung giganahan ka, i-share ni nga mao nga live. I-share ni. Pag wala pod kaganahi, ayaw lang pod i-share, no? Di ay dunay mga hello sa atong mga nagtan-aw, no? Nagbiyo sa ato ang miaging Miyerkules. Dunay daghan kaayo. No, daghan kayong mga naga-share dayon, daghan pod kaayo ang comments ato ang mga sa atong live, no? Actually wala tay profit ani, no? Dili ta makabenepisyo o kwarta kay wala man nato ni monetize sa ato ang mga live mga kaigsuonan. Importante lang ani nga makawali ta, no? Makawali gyud ta sa pulong sa Ginoo. Kuna kay mga hello pod ni Pastor
Constantino Borja. Salamat sa Ginoo, naglantaw po nato karon. Kung naa kay mga prayer request, do na kay mga ipang pangkuan ba? Ipang regards, no? Ipang pangumusta. Dinhilang. No, dinhilang kaya ako ra nang isulti din ha. Okay, salamat kaayo. Have a blessed morning and wonderful day, Pastor. Salamat sa Ginoo. No, salamat sa Ginoo. Bitaw, nindot kaayo. No, actually daghan kayong mga pagsulays kinabuhi. Hallelujah. No, daghan kayong mga pagsulays kinabuhi. Dunay COVID, dunay bagyo, dunay linog. Pero kanang tanan mga kaigsuonan, dili na mo mga hinungdan nga mawala ta. Dili na mo mga hinungdan nga mubiya ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Nya, mao ni mga hinungdan nga diin ikaw mo mudangop ngadto sa Dios. Sa ato diay nga opisina sa MDRRMC, no? Sa ato ang rescue. Ano, sa atong rescue din na hidin sa ato ang Karanso din na si Karanso Jongjong Paredes. Good morning, Karanso. So, salamat kayo sa Ginoo. So, mingon ko mga kaigsonan, mingon ko nimo nga God is good, no? God is good all the time kanunay sa atong kinabuhi. Hallelujah. So, adto na ko igsoon sa mahinungdanon kayo nga butang magapaminaw tas pulong sa Ginoo karon, no? Maintain lang diha, tan-aw lang dayon. Kung naakay mga friends, naakay mga ka-group, no? I-share lang ni. I-share ni. Hello sa atong mga kaigsonan nga naa sa Amerika. Mga kaigsonan nato nga naa sa maayong good morning. Pastor Jong from Legazpi City. Glory. Okay, glory to God. Okay, includes me sa imong prayer, Pastor. Among mission. Okay. Pastor Burhan, naasya karon sa Legazpi City. Salamat kaayo sa Ginoo, Pastor. Okay, apel gyud ka kanunay. Ang Dios magauban kanimo din ha. Ang Dios magapanalangin pod sa imo nga pagabuhaton. Hallelujah. Okay, so kaayo ang Dios mga kaigsonan. Maayo kayong Ginoo. Maayo kayong Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. So, mingon ko mga kaigsonan nga okay, ni Henry Lynn Bation Intong. Mingon ko, dawata lang ang pulong sa Ginoo. Ayaw gyud kalimot pag-able sa imong kasing-kasing kay kining tanan igsoon. Mao ni mahinungdanon kaayo sa atong kinabuhi karon. No, karon sa atong kinabuhi. Hallelujah. Okay. Ato ko sa pulong sa Ginoo mga kaigsonan. Pulong sa Ginoo karon. Padayon day ko sa paghilo, no? Pag-hi sa atong mga kaigsonan din na. Before ko mo hatag sa pulong sa Ginoo, atong mga kaigsonan nga naa sa Saudi, no? Atong mga kaigsonan nga naa sa Australia, atong mga kaigsonan nga naa sa Manila, hilo mo diha, no? Atong mga kaigsonan nga naapod sa Cebu, naa sa Mindanao, naa sa good morning, Pastor. Salamat kay Ginoo. Hello sa atong mga kaigsonan nga naa sa Greece. Hello sa atong mga kaigsonan nga naa sa Texas, naa sa Washington, naa sa California, naa sa Canada. Hello din yung tanan din na, mga kaigsonan. Okay, so salamat kayo sa Ginoo. Salamat kayo sa Ginoo nga magkita-kita ta panahon. Magkita ra ta. No, magkakita ra ta mga kaigsonan. No, so dinhi lang ta magkaistoryahan na tungod kay wala man pud tay panahon kaayo maga-istorya pod og awa man gyud tay panahon personal. No, dinhi lang katong mga kaigalaan ako, mga amigo nako nga naglantaw. Hello Pastor. Adelaide. From Adelaide. Salamat kay Ginoo, Australia, no? Adelaide, South Australia. Please for our travel, Pastor. And our wedding anniversary. Salamat sa Ginoo. Ika-20 wedding anniversary nilang Idi og ni Risa Ardinite. Ika-20 ka tuig. Ubanan mo sa Ginoo. Nya tabangan mo sa Ginoo, panalanginan mo sa Ginoo kanunay, gamiton mo sa Ginoo. Unya ang Dios gyud kanunay mahimong sentro og tunga sa inyohang kaminyoon. Daghan pang mga
mga tuig, daghan pang mga katuigan nga magahitabo diha sa inyong kinabuhi. Nga kanagyon kanunay bang Kansas. Hello di ay. Oh, salamat sa Ginoo from Kansas. Salamat sa Ginoo. John Person. Amen. Salamat kayo sa Ginoo. Na malimot man ko igsoon, malimot ko anang asa kang dapita. Mao nang pahinumdom ko kay ako dayon kang ihay, no? Ako dayon kang ihay. So kinigson walay bayad. Walay bayad. No, makahay lang ko nimo walay bayad ni. Salamat kay Ginoo. Kalipay na ko na igsoon nga naapod ka nga musulti asa kang gikana asang kang dapita. Isulti po igsoon. Ikaw nga naglantaw karon asa kang dapita gikan. Asa kang dapita nga nasod, unsa kang barangaya, unsa kang lungsura, unsa kang probinsyaha, asa kang dapita sa Mindanao, asa kang dapita sa Luzon, asa kang dapita sa Visayas, isulti kay para makahilo pug kunimo, no? Hallelujah. No, dagan kay mga tawo naglantaw na to karon. Dagan kay mga tawo naglantaw na to. Nya nito ko igsoon nga ang Dios mo panalangin sa imong kinabuhi. Mupuno ang Dios sa kadagaya diha sa imong panudlanan. Hallelujah. No, muna siya mga kaigsonan. Muna nga sa atong kinabuhi kanunay lang i-receive ning pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mga kaigsonan, do na ni katagbawan. Okay? Do na ni katagbawan. Hello. Papa Henry Bation. Nagtan-aw nimo pastor, nagtan-aw. Hello pod sa palihog pastor. Oh, Pastor Henry Bation, taga Tubod. Oh, naa sa Tubod. Salamat kayo sa Ginoo. Oh, mga DIM ministry, no, Deliverance and Intercessory Ministry, naglantaw po nato karon. Salamat kayo sa Ginoo. Si Pastor Bong, no? Pastor Bong Dexter Calienero. Cebu ni sila. Mga murag naga man siguro, karkar ba ni? Talisay ba ka? Na di na ako may tansa asa mong dapita karon. Okay? So, salamat kayo sa Ginoo. Salamat kayo sa Ginoo. So, pulong sa Dios mga kaigsonan nga akong pagkadadon diha kanini o taas-taas ni karon, no? Taas-taas ni. O niya nituo ko mga kaigsonan nga mahuman po nato nig dali-dali. Okay? Itong oras karon alas 9:40. So, mahuman ra siguro nig dali. Proverbio kapitulo 3 Proverbio kapitulo 3 versikulo 7. City ngadto ni sa Jes mga kaigsonan. Okay? Proverbio kapitulo 7, kapitulo 3, versikulo 7 ngadto sa Jes. Tulo rin siya ka bersikulo mga kaigsonan, opat, pero dako kay ni siya og impact karon sa atong buhaton mga kaigsonan. Amen. Ingon ang pulong sa Ginoo din ayaw paghunahuna nga maalamon ka na gayod. Kahadluki og tahura ang Ginoo og isalikway ang dautan. Kung buhaton mo kini sama kini sa maayong tambal nga muayo sa imong mga samad ug mohupay sa imong kasakit. Pasidunggi ang Ginoo pinaagis paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini mapuno sa abot ang imong mga kamalig o manubra ang imong bino. Magampo taan ni mga kaigsonan. Amahan na mo nga langit nun, gamhanan ka. Amahan na mo nga Dios nga niya karon ining orasa, ikaw ang Ginoo nga maoy among sentro kanunay. Ginoo, di mi magsalig sa unsa may among naabot ug unsay among nahibaluan. Magsalig gid mi kanunay nimo kay ikaw ang Dios karon nakahibalo, nakakita og dunay gahom sa pagtagbo ug pagtabang sa among kinabuhi. Nagampo ko karon ining oras sa Ginoo nga nimo. Kung doon na may mga pamilya karon nga naguba, imong ibalik ang ilang kinabuhi. Ang i-restore nimo ang ilang pamilya. Kung doon na may lawas karon nga dunay gibati sa lawas, akong gi-release ang milagro. Sa pangalan ni Jesus nga Nazareton, imong ma-receive karon. Hallelujah. Kung doon na may mga tao karon Ginoong Dios nga nanginahanglan og salapianon o kwarta, ipaabot nimo karon in the name of Jesus ang tubag ug doon na kay taong gamiton sa pagtagbo sa iyang panginahanglanon in the name of Jesus. Salamat kayo Lord God nga ang imong pulong karon gamhanan nagahait kay sa espadang duhay sulab.
ug dituo ko Ginoong Dios nga tanang makadungog, tanan nga makadawat karon. Hallelujah, makaangkon sa pinasahi nimong panalangin in the name of Jesus Christ. Dihugi kining ubos nimong alagad karon nga imong gamiton Ginoo nga manulti. Dili ko manultis kung kaugalingon, kun dili manulti ko gikan sa imong pagmando. Ipaluyo ko kanunay sa imong cross nga dili makita na nga akong kaugalingon kun dili ang imong himaya. Nini nga kabuntagon Ginoo, salamat sa oportunidad nga diin makadungog mi sa imong pulong in Jesus name. Amen. Hallelujah. Okay, ingon ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Ingon ang pulong sa Dios sa pasidunggi. Okay. Ari lang sa ko dire sa versikulo 7 mga kaigsuonan. Ingon din ayaw paghunahuna nga maalamon ka na gayod. Okay? Nganong gitambagan tas pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. No, dili daw ta maghunahuna nga mahimot ang maalamon o bright o wise. Dili ang tao man kung nagunahuna nga maalamon mga kaigsuonan, kana nga klase sa tao dili na siya able, sirado na siya. Nya kana siya nga tao mga kaigsuonan, usa na siya sa tao mga kaigsuonan nga dili na mudawat og tambag. Dili na mudawat sa tambag gikan sa Ginoo, unya dili na mudawat sa mga tambag sa mga tao sa Dios. Ingon din ingon siya, ayaw paghunahuna nga maalamon ka na gayon. Okay? Mo ni sikreto nga di ta maghunahuna nga, kamao ko ana, bright kay ko, kamao ko ani tanan. Pero ingon ang pulong sa Ginoo, kahadlok ang buhaton di ay nato mga kaigsuonan. Ang tao di ay nga dili magunahuna nga siya maalamon, nagunahuna siya kanunay siyang nagkinahanglan siya ngadto sa Ginoo. Kining tao nga dunay kahadlok sa Dios. Tanaw na to mga kaigsuonan. Ingon sa dinhi, kahadlok og tahora ang Ginoo. Muni unang butang. Unang butang nga ablehan sa Dios ang iyang panalangin kung mahimo kang mahinadlokon ngadto sa Ginoo. Unsa dining tawo mahinadlokon ngadto sa Ginoo? Unsa dining tawo nga dunay kahadlok og pagtahod ngadto sa Dios? Unsa di ilhanan ang tawo mga kaigsuonan nga dili mahinadlokon ngadto sa Ginoo katong tawo nga garbo. Mo na dili mahinadlokon ngadto sa Ginoo, garbo. Magunahuna siya nga maayo siya kaysa uban. Dili matambagan, dili dawat og mga tambag. Pero kadto ganing tao nga nagunahuna, nahadlok ngadto sa Ginoo, niya nitahod ngadto sa Ginoo katong tao nga kabalong mudawat. Dunay mga mga advices gani nga buhaton gani sa tao sa Ginoo, bisan pag bright kay ka, bisan pag taas kay kag nahuman, bisan pag taas kay kag naabot, daghan kay kag mahinahimo karon. Huna-hunaag yun kanunay nga kanang tao nga mahinadlokon sa Ginoo, hallelujah, kamao na siyang mopaubos. Kamao nang mopailog. Kanang tao nga mahinadlokon sa Ginoo, ni tao sa Ginoo, kamao na siyang mudawat og sayop, muangkon og sayop. Dili kay ang sayop i-justify nga bisan sayop na i-justify pag yun nila nga ay okay ra man ni. Okay ra ni siya. Kana ding mga tao bitang walay kahadlok sa Ginoo mga kaigsuonan. Bisan nangalagad na, bisan ni simba na, wag yapoy kahadlok sa Ginoo, nagbuhat yapog daotan, wala na sila kahadlok ngadto sa Ginoo. Nagunahuna na sila nga maalamon sila. Inana siya mga kaigsuonan. So mo na nga ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan dili ni masipya. Kung ato ning buhaton, kung ato ning himuon kining pagkahadlok ngadto sa Ginoo niya, pagtahod ngadto sa Ginoo, ang Dios mga kaigsuonan dunay promise. Doon na siya buhaton nga panalangin para sa imong kinabuhi. Hallelujah. Nitoo ko igsoon nga kini imong ma-receive karon. Nitoo ko mga kaigsuonan nga kini imong madawat karon. Nganuman kay niya ka sa saktong dapit nga nanalinghog sa pulong sa Ginoo. Mao nay tao. Kining ikaw karon nga naglantaw ini nga live nga program, ikaw nga nag-open ani, ikaw nga nag-share ani, ikaw nga tao dunay kahadlok sa Ginoo, unya dunay pagtahod sa Ginoo. Ikaw ni nga klase nga tao, unya nitoo ko igsoon nga during nga imo ning buhaton while nga naminaw ka karon dinha, unya midawat ka nining tambag sa pulong sa Ginoo, ang Dios mag-able og daghang panalangin, mag-able siya pabor, mag-able siya tabang, unya imong mabantayan dayon, unya taud-taod ang pinasahi nga pabor
pinasahing nga panalangin, imo ning ma-receive. Oh, ako ning i-pray, ako ning i-release nimo karon sa pangalan ni Jesus nga Nazaret nun. Ginoo, kining mga tao karon nga nahinadlokon unya ni tahod nimo, maka-receive silang pabor, maka-receive silang tabang gikan nimo in the name of Jesus. Hallelujah. Imo ning madawat. Nya, unsay sunod nimong buhaton? Unsay sunod nga imong himuon? Unsay sunod nga imong buhaton karon mga kaigsuonan? Hallelujah. Singot na gyud siya. Okay? Electric pan MJ palihog. Okay. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan ingon sa dinhi. Hallelujah. Singot-singot na gyud siya, gamay. Okay, ingon sa dinhi. Isalikway ang dautan. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, ikaduha nga buhaton sa tao mga kaigsuonan ingon sa dinhi. Isalikway ang dautan. Una mga kaigsuonan, dili ta mahimong maalamon, okay? Dili ta magpamaalaon maalamon. Isa ayaw kamo pagunahuna nga maalamon kana gayud, no? Dili ta magunahuna nga kabalo na ta tanan. No? Dili ta magunahuna nga kamao na ko ana, di na ko makuno. Pulong sa Ginoo, daghan kay ko na sinatian, daghan kay ko. Ayaw pagunahuna nga maalamon kana. Sa sunod buhaton, hadlo kay ang Ginoo, tahura ang Ginoo. Muna ikaduha. Ang ikatulo nga imong buhaton, ingon siya, isalikway ang dautan. Kini mga kaigsuonan mo ni. Lisod-lisod, pero kaya nga buhaton sa tao. Kaya nga buhaton sa diha nga ikaw dunay kahadlok kadto sa Ginoo. Kaya nimong buhaton sa diha nga ikaw dunay pagtahod kadto sa Ginoo. Unsa kuno isalikway? Ang dautan. Kadene isalikway ang dautan. Unsa day dautan? Mga pangutana na pod. Unsa day dautan? Unsa day nang dautan? Na ikaw na maghunahuna, ikaw na mag-analyze mga kaigsuonan. Now, dautan word kana bang mga kana bitang opposition. Opposite sa maayo ay word ginadautan, di ba? Og musupat ganhi kag pulong sa Ginoo buot pasabot dautan na. Di ba? Pug ang imong buhaton makapahimuot gani ngadto sa Ginoo kana siya maayo. Pero ang imo ganing buhaton makadaot gani sa ngalan sa Ginoo, ingon nga mga tao sa Dios, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga mga tao nga magdadaig magsisimba kadto sa Ginoo, ingon nga alagad sa Ginoo, ayaw gyud pagbuhat og dautan nga makapadaot sa pangalan sa Ginoo kay kana usa ka butang nga kana dautan. Ingon sa isalikway. But pasabot, ang pagsalikway word ayaw buhata. Okay? Ayaw buhata. Ayaw himua. Kay kanang tanan dautan. Labot pasabot sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, mga dili na ta dautan or dili na ta makabuhatan na. Makabuhat gyapon ang tao. Diha sa una-una, sayang tinanawan, sayang sinultihan. Kaysa diha nga, during nga naghunahuna kag kadaot, during nga naghunahuna kag dautan, kana siya dautan. Nakakita kag mga laway, nakakita kag kadaot para sa imong mata, unya imong buhaton, imong isulti sa imong baba, kana dautan. Na, unsa ni katambag sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga ipasalikway. Ipasalikway, but pasabot kunaa sa tao, kunaan nimo isalikway. Ipabag-o sa Dios ang imong kinabuhi. Ipabag-o sa Dios. Unsay gingon sa Hebrehanon, Roma kapitulo 12 bersikulo 2. So may gisulti din na atong tanawon. Hallelujah. Roma kapitulo 12 yang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, tambag ni sa atong kinabuhi. Ingon sa din na ayaw kamo pagpahiuyon sa batasan ni ining panahona. Ipabag-o hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. Una, panghuna-huna. Ikaduha, unsay ipabag-o?
aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsay maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Unang-una, ang ipabag-o sa Dios mao ang atong huna-huna. Kaysa diha nga mabag-o na gani ang atong huna-huna mga kaigsonan, mao dayon ni imo dayong masayran unsay maayo, unsay hingpit nga makapahimuot sa Dios. Nya manginaot ko mga kaigsonan nga kining word karon sa pulong sa Ginoo mao ni atong hawiran, atong ampingan, atong angkunon. Now, kung naay mga dili maayo sa atong kinabuhi, naay dili maayo sa atong huna-huna, karon ang buhaton is sa likway. Is sa likway. Ang sayon kayo, pag sa likway, imo bang buhaton sa imong kaugalingon karon? O literal nga butang? Yes, imong buhaton, imong isulti. Ginoo, di na ko ganahan ani, di ko ganahan ani, di ko ganahan ani. Og word gani nga dili ganahan nimo, imong isulti nga tus Ginoo bot pasabot, naa na nato. Pero kung dili nimo ni siya isulti nga tus Ginoo, bot pasabot ganahan ka. Pero ang Bible nagsulti nagtambag ka na to, ang Proverbio kapitulo 3 versikulo 7 nagingon siya dinhi, isalikway ang dautan kay maora ni ang butang nga makapahatag nato sa atong kinabuhig maayo. Versikulo 8, kung buhaton mo kini, sama kini sa maayong tambal nga moayo sa imong samad. Kung imo daw buhaton ang pagtahod nga tus Ginoo, ang pagkahadlok nga tus Ginoo, ang pagsalikway sa dautan, unsay mahitabo? Maayo ning tambal. Maayong tambal alang sa inyong mga samad. Ato pa, maulian ta. Maulian ta. Kung ato ning isalikway. Ato ning isalikway. Kini mga kaigsuonan, ang gikinahanglan ani mga kaigsuonan, ang pagsabot lang gyud sa yano nga paagi. Maura ni ang kaya nako nga maabtan o kaya nako nga maabot sa akong pagpanabot karon. Kay dili pud ko maalamon kaayo, dili pud ko maalamon sa nga tanan. Ambot na pasabot lamang ang Bible nagsulti lamang ni nga insakto ra gyud nga kanang tao nga makasabot ra gyud sa iyang pulong. Hallelujah. Kay ug magdebate na pud ta, bright na pud ka kaayo, magdebate na pud sa pulong sa Ginoo, dili na pud siya maayo nga paminawon ngadto sa uban. Importanteng butang mga kaigsonan nga ikaw karon nakadungog sa pulong sa Ginoo, nga kun imo diay isalikway ang dautan nga kinabuhi ug dautan diay nga kinaiya, mahimo diay siyang tambal sa atong mga samad. Sa ato pa sa diha diay nga mawala ning butanga, mawala diay ning gitawag og pagsalikway sa dautan, musamad gid ni. Sakit gid ni, no? Musakit gid ni sa atong lawas, musakit gid nga to sa atong kasig-kasig. Pero ang nakanindot ug nakalami mga kaigsuonan, kay dunay tambal, mao lamang ang pulong gihapon sa Ginoo. Ingon sa dinhi, kun buhaton mo kini, sama kini sa maayong tambal nga moayo sa imong mga samad. Moayo. Moayo. Sa ato pagpagnaade kay problema, naade kay panginahanglan, na kay kabalaka, na kay kahadlok sa imong kinabuhi, sa imong relasyon ngadto sa Ginoo, na kay kahadlok karon sa ining nga panahon sa COVID-19, na kay kahadlok karon ining mga bagyo, dunay mga linog, na kay kahadlok, basahan lang ang pulong sa Ginoo. Kay kini mga kaigsonan, mualim ni, muayo ni, kay kanang atong kahadlok, kanang atong kabalaka, kanang atong kakuyaw, o kanang pagduha-duha, mura na siya samad, mura na siya sakit. Pero kung imo ning buhaton, muhatag ning alim, muayo ni ngadto sa imong lawas, pagkalamia, pagkanindot sa kinabuhi. Hallelujah. Nindot kayo ang kinabuhi mga kaigsonan pag naatas Ginoo. Nindot kayo, no? Tanawa ra gud ang pulong sa Dios nagsulti mga kaigsonan. Sunod nga buhaton, pasidonggi ang Ginoo. Pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Sa diya nga ang tao nga dunay nay kahadlok kato sa Ginoo, dunay pagtahod sa Ginoo, makapasidungog siya. Unsay naa nimo karon? Unsay naa nimo nga kapasidad nimo? Unsay naa nimo nga ikahatag nimo kato sa Ginoo? Pwede nimong ihalad ngadto sa Dios. Unsay naay nindot ka abot sa imong yuta? Unsa may abot sa tong yuta mga kaigsonan? Wala kay basakan, wala kay kalubian, wala kay baol, wala kay gipugas, pero na kay trabaho. Kana igsoon o sana kapaagi nga imong ikahalad ngadto sa Ginoo. Sa diha nga imong buhaton, ingon sa dinhi, kun buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig o
manubra ang imong bino. Kung imo daw buhaton maabli ang panalangin sa Dios. Awaragod gikan ganina, ayohon imong samad. Maayo imong samad. Maayo ang kasakit, kabalaka, problema, kahiubos, unsa ba kaha nga naay mga sakit-sakit sa atong lawas, sa atong hunahuna, sa atong kinabuhi. Pero sa diha nga imo ning dawaton ang pulong sa Ginoo, imo ning buhaton, ingon siya, ang saad sa Dios kun buhaton mo kini mapuno sa abot ang imong mga kamali o manubra ang imong bino. Nganong bino may gimension dinhi, buot pasabot naghubog-hubog bata. Kaniadto mga kaigsuonan, ang ilag yung first nga ilahang panginabuhi mga kaigsuonan, grapes or bino, no? Sa abot sa ilang bino, abot sa ilahang mga kaigsuonan, dili ng mga humay, dili ng mga mais. Ang ilang mga abot dito manggod mga kaigsuonan sa ilang kaniadto sa ilang mga farm nila or ilang mga yuta, mga bino, no? Bino. So pagdaghan silang bino, daghan silang panalangin. No, ikaw mga kaigsuonan, ayaw na po guna-una nga magdaghan kag bino din ha. No, ayaw na po pagdaghan og tigo og bino din ha kay makahubog na, makadaot na. No, dili na makatabang na to. Importanteng butang mga kaigsuonan nga kini lang hisgutan na to, kining panalangin sa Dios. Manubra, magkapin, mag-awas ang panalangin sa Ginoo. Ang Dios nagsulti. Ang Ginoo nag-ingon. Dili kita mo'y nagtuon ani, kun dili ang pulong sa Dios mo'y nagsulti. Ang pulong sa Dios mga kaigsuonan mo'y nagsulti. Dili kita. Dili ato ang gamit ra matas Ginoo dinhi, instrumento ra matas Ginoo nga mosulti aning pulong sa Ginoo. Ngano man, kaysa diha nga duna ganay tao nga modawat sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, mauni ang panahon nga din ang Dios moabli sa iyang panalangin sa imong kinabuhi. Gusto ba kag panalangin sa Dios? Gusto ba kag panalangin sa Ginoo nga mag-awas diha sa imong kinabuhi? Hala buhatan ni. Buhatan ni. Ayaw buhata sa kanabang tradisyon nga paagi. Ayaw buhata ngano man ang uban. Ngano man ang uban mga kaigsuonan nga na sila'y buhaton nga maghalay sila kay dunay selebrasyon nga ilang himuon. Kanang tinuig nga selebrasyon, maghalay sila, maggama sila, mag-ihaw sila, magbuhat sila. Unsa may ilang gusto anang mahitabo? Panalangin, di ba? So sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, ang kuna lang ning pulong sa Ginoo, basaha lang ning pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, maora ni ang makahatag nato og panalangin, no? Kining pulong sa Dios. Siguro ko higala igsuon, dili ka makulangan. Kung naa gani ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili ka pakulangan sa Dios. Dili ka pakabsan sa Ginoo. Kung buhaton nimo ang pagkahadlok, unsa din ni taong mahadlokon sa Ginoo, unsa din ni taong motawod sa Ginoo, mubasa kanunay sa pulong sa Dios. Basa. Na gani kay mga pangutana igsuon sa mga pangutana sa imong kaugalingon ngadto sa imong sitwasyon karon, no? Nakay pangutana ba? Ngano man ning nahitabo man ning COVID? Ngano nahitabo man ning naay mga bagyo? Ngano nahitabo man ning dunay linog? Na gani kay pangutana igsuon. Basaha lang ang pulong sa Ginoo na itubag dinhi. Na itubag dinhi nga kining tanan magapanghitabo. Magapanghitabo ning tanan mga kaigsuonan. Pero hinomdumi nga dunay Dios nga kabalong mo sapnay nimo, kabalong mo sa pupo nimo, kabalong mo gakos nimo, kabalong nga moatiman nimo, mupangga nimo, mutabon sa iyang hamiling dugo sa imong kinabuhi. No, ba't mo na itong masabdan kanunay? No, muna nga, kung gusto ang panalangin sa Ginoo, sa dili pa maabot o dili pa mahitabo ang pagbalik sa Ginoo, hala, basaha ang pulong sa Dios. Ang kuna kanunay, nga kining saad sa Dios mga kaigsuonan, ingon siya, pangayo kamo kamuhatagan, madawat ninyo ang bisan unsa nga inyo pangayon pinagi sa kungalan. Mo ni saad sa Dios. Nya, kini lamang pulong sa Ginoo. Kini lamang ang pulong sa Dios. Mao lang ni siguro nga kung ikapahabot diha kanimo, unya nituo ko mga kaigsuonan nga ikaw karon makadawat og panalangin gikan sa Ginoo. Hallelujah. Tabangan ka sa Ginoo, tagbawon ka sa Ginoo, mag-awas. Nya, mag-awas mga kaigsuonan, walay labot ang balatian. Mag-awas nga panalangin, walay labot ang sakit. Hallelujah. Mag-awas nga panalangin, walay labot ng problema. Mag-awas nga panalangin, walay labot ng away. Mag-awas nga panalangin mga kaigsuonan, but pasabot puros kalipay, lunlon kalipay. Ayaw gyud apili, ayaw wa jud nay labot kanang gubot pamilya, away dinhi, away dito, wa nay labot sa panimalay, wala nay labot sa panalangin sa Ginoo. Kun naa man gani ingon ana, dapat i-correct nato, i-change dayon nato ang atong kinabuhi. Hallelujah. Basig nagunahon na nakakanunay anang imong kwarta, nagunahon na nakakanunay sa imong property, nagunahon na nakakanunay sa panalangin, wa na ka nagunahon sa pulong sa Ginoo. Mo nang dula po'y problema. Hallelujah. Pag naa na siya manginana mga kaigsuonan, dapat able, ingon ang Bible, ayaw ka mo pagpahiyon sa pamatasan ining kalibutan na, kundi ipabago sa Dios ang inyong panghuna-huna. Aron masayran ninyo unsay maayo, hingpit nga makapahimuot sa Dios. Ang Dios magapanalangin siyang pulong. Naababaw kaniya mga kaigsuonan.
Nya, nidawat makas pulong sa Ginoo. Amen. Salamat kayo sa Ginoo. Panalanginan. Pasidunggi ang Ginoo pinagis paghalad kaniya sa labing maayong abot. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig o manubra ang imong bino. Mo ni saad sa Dios. Saad ni sa Ginoo. Unya ako ning i-release nimo karon. Manubra. Manubra. Hallelujah. Manubra. Manubra, magkapid, mag-awas ang panalangin sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ako ning i-release, dawatan ni. Mutuo ba ka? Nituo ba ka nga mahitabo ni sa imong kinabuhi karon? Mag-awas, manubra ang panalangin sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nituo ka? Ako ning i-release nimo karon. Hallelujah. Ako ning i-release, dawatan ni. Amahan nga langit noon, akong i-release karon sa mga tawo nituo. Akong i-release kining panalangin nimo karon Ginoo ngadtos mga panimalay, mga magtiayon adunay kalipay, adunay kalinaw, adunay gugma, adunay panaghiusa. Mag-awas ang imong panalangin, imong ipaabot ngadto sa ilang mga kinabuhi karon sa pangalan ni Jesus. Kini among gidawat, kini among gituohan nga among maangkon in Jesus name. In Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Lipay kay ko igsoon. Lipay kay ko nga nakadawat sa panalangin sa Ginoo karon. Okay. Amumonpon, Maria Madalene Amumonpon. Naglantaw po na to karon. Dexter Cadenero, naglantaw na to. Salamat kayo sa Ginoo. Now, kumusta? No? Kumusta? Hallelujah. Nabo may mga prayer request diya. Magampo ko para sa atong mga prayer request mga kaizonan. Hallelujah. Okay. So, adto na ko sa atong mga prayer request. Singot-singot yun sa gamay. Hallelujah. Lami kayo ni sington ta kay lami kay isulti. Praise the Lord. Ang polo sa Ginoo, mao man ni ang saad man sa Ginoo mga kaisonan. Okay, magampo nako sa mga tao karon. Harold Sumailo. Okay, naglantaw po na to karon. Okay, salamat kayo sa Ginoo. Adto ko sa mga tao sa Dios. Okay, mga tao sa Ginoo. Mga tao sa Ginoo, magampo ko. Mga pastor, atong i-pray ang mga pastor. Hallelujah. Okay, magampo ko ngadto sa mga lagad sa Ginoo. Amahan namo nga langit noon, nagaduol mi sa imong balan nga trono. Nini nga kabuntagon Ginoong Dios, imo no sab kong gamiton sa pag-release sa imong panalangin ngadto sa imong mga alagad karon. Mga tao nga diin imong gigamit karon Ginoo. Hallelujah, in the name of Jesus. Lord, nagampo ko ngadto sa kinabuhi ni Pastor Abaw. Salamat sa kompleto nga kayuhan nga imong gihatag ngadto sa kinabuhi ni Pastor Aisa Abaw. Salamat Lord God nga padayon ka nga magapanalangin ngadto sa kinabuhi ni Pastora Nisnizan, Pastor o Pastora Ngalot, Pastor Puliascas, Pastor Pasco, Pastor o Pastora Limpahan, Pastor Unduna, Pastor Corporal, Pastor Lapinig, Pastor Mawi Mendoza, Pastor Carbajosa, Pastor Sugas, Pastor Villaruna, Pastor Baroy, Pastor Stujim Bation, Pastor Kumpanya, Pastor Burha, Pastora Adlaon o Pastor Adlaon, Pastor Abunales, Pastora Maglinti, Pastor o Pastora Gumis, Pastor Bermijo, Pastor Arsino, Pastor Malines, Pastor Montijo, Pastor Lumandao, Pastor o Pastora Binarao, Pastor o Pastora Dura, Pastor Manglangit, Pastor Henry Bation, Pastor Ganar, Pastor Aloy, Pastor Obregon, Pastor Bindoy, Pastor Cabalog, Pastor Basbas, Pastor Palier, Pastor Salibay, Pastora Abugaa, Pastor Batoy, Pastor Abugho, Pastor Sardoa, Pastor Lungay, Pastor Dudo Lisira, Pastor Baliti, Pastor og Mrs. Angelito, Pastor Oy, Brother Sakin, Pastora Dikinia, Pastor Manggubat, Pastor Kokson, Pastor Sibuala. Salamat kay Ginoong Dios nga kining mga tawhana nga imong mga alagad imong gamiton ining katapusang mga adlaw. Nagampo ko nimo Ginoong Dios nga mag-abli ka sa daghang panalangin sa ilang kinabuhi. Ang ilang mga simbahan mapuno og mga membrong buotan. Dunay mga membro nga imong ipadala dito Ginoo nga mahimong matinabangon. Salamat kay Ginoong Dios, ako nagampo Ginoo. Ikaw Ginoong Dios magapadayong sa pagtabang sa ilang mga kinabuhi. In Jesus name. Amen. Coming di ay ang atong Jesus Reigns mga kaigsuonan. No? Ang atong body lasiruna palihog sa pagtugtog tugtog sa nahimugso ko Brad.
Okay. Sa man ni? Palihog sa pagtugtog sa nahimugso ko Brad. Amen. Wala kay ko naka sabot ana. Salamat kay Ginoo. Okay. Coming day ang atong Jesus Reigns mga kaigsonan, atong i-pray karon ang atong Jesus Reigns karong coming Monday, November 30. Ang atong celebration usa ka by town, no, by lungsod na ang atong Jesus Reigns. So ang Lupisay na mga kaigsonan naghimo og motorcade. Katud ang gustong mo appeal sa Jesus Reigns mga kaigsonan. Aduna tay suoton nga white nga t-shirt, dayon purple nga pluglets. Dayon ang atong motorcade mag-start mga kaigsonan 7:30 sa buntag. Ang atong motorcade dito ang assemble area dito sa ato ang municipal quadrangle. No, ang atong PNP ni hatag na og clearance, ang ato ang buutan kaayo nga pulis pinanguluhan ni Sir Umpar. Salamat kaayo sa Ginoo nga mihatag og clearance para sa pag motorcade nato ang ato pod nga mayor. Salamat kaayo sa Ginoo. So start na sa atong motorcade alas 7:30 dito ang assemble time ana area adto sa municipal quadrangle. No, karon na siyang Lunes mga kaigsuonan, no? Karong Lunes. Dayon, kung namoy mga motor, butangay lang ninyo purple nga pluglets, no? Palit lang mong mga tila din na white ka t-shirt or naamoy Jesus Reigns nga t-shirt, pwede ninyo suoton. Bisan naamo din ha sa inyong balay, no? Kay house to house man ni ang selebrasyon ani, pwede mo magahimo sa Jesus Reigns diha sa inyong balay, no? Pwede ninyo na buhaton, pwede po tang magdungan, unya pwede po diha mo sa inyong balay. So ang atong Jesus Reigns mga kaigsonan, again akong usbon, balay-balay unya by town na, no? Boundary to boundary ang atong declaring sa ato ang blessing, no? So boundary to boundary mo na ang motorcade na to, boundary to boundary rapod ang padulngan. Manana manguli na dayon. So mo na ato ang pagpahibalo niya, ato nang i-pray pod nga successful na siya, walay ulan, unya maayo ang timpog yun kanunay. Okay, magampo ko sa Ginoo. Lord God, in the name of Jesus, salamat kayo Ginoong Dios nga ang Jesus Reigns nga himuon na mo karong Monday, November 30. Salamat Lord God nga synchronized ni tibuok nga Pilipinas ug do na may mo appeal sa lain nga mga nasod. Nagampo ko nimo Ginoong Dios nga maayo ang timpo niini, walay ulan. Lord, ang paghanay pud nimo, walay mga kabaldahan, Father, in the name of Jesus, akong gi-release Ginoo ang imo Ginoong Dios nga panalangin nga mag-abot kini ngadto sa matag pamilya, nga mukuyog matag churches, nga mukuyog og matag motor, nga mukuyog sa motorcade nga himuon na mo. Lord, nagampo ko nga ikaw Ginoong Dios padayon nga magapatabang niini nga maong aktibidades. Thank you Lord. Amo kang gidayeg, amo kang gipasalamatan in Jesus name. Amen. Okay, magampo day ko sa ika 20 years. Mag-live mo. Oh, yes, mag-live ko ana. Mag-live ko ana nga activity, ana nga activity. Okay, mag-live ko ana. So ako na pod nga iampo karon ang ika 20 nga wedding anniversary ni Edie og ni Risa Ardiniti. Magampo ko sa Ginoo. Amahan mo nga langit noon, salamat kaayo. Nginining orasa karon akong gi-release ang imong panalangin, ang imong pabor, ang imong proteksyon ngadto sa kinabuhi ni Edie ug ni Risa Ardiniti. Salamat sa proteksyon nimo ngadto silang kinabuhi. Salamat sa padayon nimo nga pagtabang kanila. Salamat Lord. Niadtong mga nagahimok Ginoo sa mga selebrasyon sa ilang mga wedding anniversary karon nga month, akong iampo Ginoong Dios nga kun dunay mga nagahimo karon sa ilang selebrasyon sa wedding, dili lamang si Edie o si Risa nga nagahimo karong bulana, November, gikan atong November 1 hangtod karon nga present nga hour niini nga oras, niini nga adlaw, akong gi-release Ginoong Dios ang imong panalangin nga kini mag-aabot ngadto kanila nga doon na pay daghang mga katuigan og ang Ginoo magapadayon nga makig-uban og magpataliwala sa ilang kaminyoon. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw nitubag sa among mga pag-ampo karon sa ngalan ni Jesus. Amen.
Okay. Salamat kay Ginoo. Prayer request. Okay, magampon ako ngadto sa mga prayer request mga kaigsunan. Okay. Ama na mga langit nun, salamat kayo Ginoong Dios, magapanalangin ka ngadto sa kinabuhi ni Sister Leonita, sa iyang mga anak o igsuon, mga ngadto sa Talisay, Cebu. Dayon ka Ginoong Dios magapanalangin usab ngadto sa tibuok province sa Cebu City o tibuok region sa Region 7 o tibuok Pilipinas. Salamat Ginoo sa pagbalik nimo sa pag-ayo nimo ngadto sa mga tao Ginoong Dios nga nawad-an og pag-comfort niadto mga tao nga nawad-an og pamilya, nawad-an og mga pamilya sa nga nawad-an sa na tungod sa COVID. Salamat Ginoong Dios pag-ayo nimo. Salamat Lord God nga ikaw ang Dios padayon nga mag-ayo control ngadto sa kinabuhi ni Mitchell Anli, ni Eric Anli. Padayon ka Ginoong Dios nga mag-ayo ni Manolito Bateria. Salamat Lord God nga padayon ka Ginoong Dios nga magaproteksyon ngadto sa kinabuhi ni Edie og ni Risa Edie and Sons property maintenance. Padayon ka nga magapanalangin sa ilang negosyo. Padayon ka nga magapanalangin bisan pa Lord, nagampo ko nga anak kanimo sa Car Clinic Pagadian City. Pinag-iyahan ni Boylan Pao. Salamat kay Ginoong Dios, padayon nimo nga pagpanalangin, pagproteksyon sa tibuok niyang pamilya o bisan pa sa iyang negosyo. Law firm, persons law firm Ginoo nga naa sa Kansas sa Amerika. Padayon ka Ginoong Dios nga magaproteksyon sa kinabuhi ni George bisan pa sa iyang sekretary. Sa sekretary ni Bana, sa sekretary ni George Ginoo, nagampo ko Lord, ikaw Ginoong Dios mag-aayo, magapanalangin ka, magaluwas ka. O niya magapakita kag dagko kay bulungan nga mga butang o mga milagrong butang nga buhaton nimo ngadto sa kinabuhi sa Bana sa sekretary ni George person. Tibok niyang pamilya Ginoo imo protektaran. Salamat Ginoong Dios padayon ka nga makig-uban ngadto sa kinabuhi ni George ug ni Carol, ni George DeFort ug ni Darlene. Protektare sila Ginoo. Ilikay sila gikan sa tanang dagway sa kadautan. Salamat Ginoong Dios sa imong panalangin ug tabang nga kini nagaabot ngadto sa ilang pamilya karon. In the name of Jesus. Lord God, salamat Ginoo sa kaluwasan sa tibok pamilya ni Brian James Pao. Salamat Ginoo nga tuwa sila sa Sikihor. Salamat Ginoo sa padayon nimo nga pagpanalangin sa ilang kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong gugmang walay paglubad. Hallelujah sa Pao family. Ikaw Ginoong Dios magapadayon nga magapauswag, magapadayon ka sa pagpakita og kahibulungan og mga milagro ngadto sa ilang pamilya. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw mag-ayo karon ni Mama Biring. Lord, salamat Ginoo nga imo siyang ayohon. Salamat Ginoo, espiritu sa suka, espiritu sa panot, espiritu sa dautan, espiritu sa balatian among gi-rebuke sa pangalan ni Jesus karon in the name of Jesus. Iyang ma-receive ang milagrong hikap gikan kanimo. Salamat Ginoong Dios nga imo nang giayo si Mama Biring Sumailo. Salamat kay Ginoong Dios nga padayon ka Ginoong Dios bisan layo ko wa may distansya sa prayer. Salamat Ginoong Dios nga ikaw nagapaabot na sa imong hikap ngadto siyang kinabuhi karon sa pangalan ni Jesus. Salamat Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin sa radio ministry ni Pastor Stu Jim Bation. Salamat Ginoo sa pag-ayo pagtabang nimo, pagpanalangin nimo sa iyang ministeryo. Salamat Lord nga magtagbo ka sa tanan nga mga panginahanglan financially. Mabayaran ang tanan nga mga istasyonan nga din iyang natingugan. Unya daghan pod ang mo subscribe Lord sa iyang YouTube channel. Salamat kay Ginoong Dios. Ikaw magapanalangin usab sa Deliverance and Intercessory Ministry. Panalanginan usab nimo Ginoong Dios ang mga pastor, Pastor Bong, Pastor Henry Bation nga nalambigit niini nga mong ministeryo sa DIM Ministry. Church building Ginoo nga among tukuron sa Field the Gap Christian Fellowship dito sa San Vicente Oroqueta. Nagampo ko Ginoong Dios nga ikaw magtagbo sa tanan nga mga panginahanglanon. Financially Ginoong Dios matagbo Lord God. Lord, salamat Ginoo nga dunay mga tambak or mga matagbo pod Ginoo ang paratambak sa mao nga area nga mga yuta nga paratambak. Salamat kay Ginoong Dios padayon nimo nga pagpanalangin sa Mayor's Office. Pinanguluhan sa among Mayor Michael Gutierrez, sa iyang sekretary si Ma'am Bel, hallelujah, sa iyang mga kauban dito sa Mayor's Office. Salamat Ginoong Dios padayon nimo nga pagpanalangin bisan pa sa tibuok pamilya ni Perla Fields. Lord, iyang mga igsuon og mga pag-umangkon sa mga pamilya ni Edgardo Tuanio og ni Adoracion. Salamat Ginoong Dios sa imong pagpanalangin ini nga maong pamilya. Hallelujah. Dalaygon ikaw Ginoong Dios padayon nimo nga pagprotektar bisan pa sa
kinabuhi ni Idi o ni Risa sa FHL Foundation. Salamat Ginoo nga magamito nimo ang FHL Foundation sa pagpanghatag Ginoong Dios og mga pinaskuhan ngadto sa mga bata o ngadto pod sa mga pamilya nga wala giyoy mga pagkaon. Salamat kay Ginoong Dios nga imong gamiton ang FHL Foundation pagpanghatag og mga regalo. Hallelujah. Lord, salamat Ginoong Dios bisan pas mga bugas o mga pagkaon ug uban pa mga dilata nga mga pagkaon. Salamat Ginoong Dios nga pauswago nimo ni kini nga programa sa FHL Foundation. Padayon ka Ginoo nga magaproteksyon sa tibuok Banay Dimsan. Hallelujah. Proteksyonan po nimo Ginoong Dios ang tibuok pamilya ni Riza ug ni Idi, si Henry J, si Hailey, si Rich Malo. Salamat Ginoong Dios sa 24 online shop. Kompleto pod kakayuan ni Gistoni. Salamat sa proteksyon po ni Melchin. Gamito nimo si Melchin Ginoong Dios diha sa First Valley Bank. Salamat Ginoong sa Jack online shop. Salamat kay Ginoong Dios. Panalanginan po nimo ang pamilya ni sa kinabuhi ni Elsa o ni Larry Hawkins. Salamat Ginoong Dios, ikaw magapanalangin po sa pamilya sa Soko o Crime Lab. Salamat kay Ginoong Dios nga imong panalanginan ang tibok pamilya sa Crime Lab. Pinanguluhan sa ilahang head Ginoo si Ma'am Eileen Bernido, si Ma'am Geraldine Abalde, ni Sir Mark Urandain, ni Arnold Sabihon, ni Julius Gumoron, ni Anami Sikosana, ni April Kate Gayumali o ni Carfilin Baguhin. Salamat kay Ginoong Dios, padayon nimo nga pagpanalangin pod sa HPG, sa Highway Patrol Group ni Penloan ni Sir Torres, sa Mido Office ni Ma'am Pilma Maghinay. Lord, salamat kay Ginoong Dios, paggamit nimo sa iyang kinabuhi bisan pa sa pagtabang nimo sa tibuok nga pamilya sa Mido Office, ang iyang mga buotan nga mga plumber. Salamat Lord God, ang Lopisaina Ginoo magsaka, ang Lopisaina nga mga negosyante, ang Lopisaina Abante Lopisaina or ikaw Ginoong Dios magapanalangin sa tanang negosyo sa online. Lord, salamat kay Ginoong Dios nga ang Lopisaina Ginoo mahimong number 1 o bisan 4th class municipality mahimong giampo namo Ginoong Dios nga adunay improvement og pagsaka gyud kanunay pinagi sa imong tabang og pagproteher sa among lungsod sa Lopisaina. Dili lamang ang Lopisaina kundi apil pod ang mga kasikbit nga mga kalungsuran. Hallelujah. Salamat kay Ginoong Dios, pagpanalangin po nimo sa LTO family ni Sir Jonas Suiso, ni Ma'am Tuanyo, ni Ma'am Rinzal, ni Sir Bailon, ni Sir Fernandez, ni Capito, ni Barusa, Pinyaso, Leopoldo, Mamao, og ni Miniuza, Samurano, Leopoldo, og ni Toto, og ni Doria. Salamat kay Ginoong Dios, padayon nimo nga pagproteksyon sa tibuok PNP personnel sa Lopisaina. Tibuok nga puwersa sa PNP Lopisaina imong protektaran. Panalangina nimo ang tanan nga mga kapulisan. Tagaan nimo kaalam nga langit nun. Protektaran nimo gikan sa mga taong dautan. Protektaran po nimo ang mga kapulisan sa Oroquieta, sa PPO. Salamat kay Ginoong Dios nga imo usab nga protektaran ang mga kaigsuonan namo Ginoo nga naa sa First Valley Bank. Salamat kay Ginoong Dios sa imong gugmang walay paglubad. Hallelujah. Padayon ka Ginoong Dios nga magapanalangin bisan pa Lord sa pag-ayo po nimo ngadto sa kinabuhi ni Ma'am Sol. Tagaan nimo siya kompleto nga kaayuhan. Hallelujah. Dalaygon ikaw Ginoong Dios sa walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin. Bisan pa Lord sa mga tao Ginoong Dios nga nag-apply og trabaho. Niadtong mga tao nga nagatrabaho na, tagaan nimo sila giyahan nimo sila sa ilang buhaton nga mahimo silang madinutduton diha kanimo. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin ni Edward Canales Bation. Salamat Ginoo nga kini padayon kanunay nga mag-share ani nga live nga program. Salamat kay Ginoong Dios, padayon nimo nga pagpanalangin usab sa tanan nga mga katawhan nga diin naga-support niini nga mga programa. Salamat sa padayon nimo nga pagpanalangin ug pagtabang sa ilang mga kinabuhi. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoong Dios sa walay katapusan. Lord Jesus, akong giampo karon ang tibuok pamilya sa Field the Gap Christian Fellowship
Nagampo ko diha nimo Ginoong Dios nga ikaw Ginoong Dios magapanalangin tanan nga mga pamilya nga nalambigit ni ini nga mao nga ministeryo. Hallelujah. Nagampo ko ganha kanimo Ginoong Dios Abunales family, Arcabo family, Alingco family, Babatuan family, Brandes family, Basar family, Ardiniti family, Calinero family, Igaco family, Dumao family, Giliena family, Humalon family, Tureniado family, Pasumala family, Nabasca family, Murikyo family, Maglente family, Usaraga family, Bation Ruby and family, Bation Bukarte and family, Bation Stu and family, Bation Dudo and family, Bation George, kauban ni DM. Salamat Ginoo. Bation Henry. Salamat kay Ginoong Dios. Padayon ka nga magapanalangin Ngalot family, Tropico family, Signar family, Indonto family, Sabihon family, Maisog Bibi and family, Bation Boy and family, Lagumbay and family, Sabila and family, Maghinay, Lapinig and family, Tumala and family, Burha family, Bordets Sabihon and family, Quijano Ladin and family, Maisog GR and family, John Giliena and family, Laridi family, Sumailo family, Puliran family, Felicidario family, Beltran family, Pajardo family, Magallanes family, Milo family, Colana Nires, Rines family, Summers family, Harris family, Lord ni Banuelos family o Mantalaba family. Salamat kay Ginoong Dios, padayon nimo nga pagtabang ug pagpanalangin sa tanan nga pamilya nga nabilong sa Fildagap Christian Fellowship. Ang Dios magapanalangin sa matag usa. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Doon na ba may mga prayer request mga kaigsunan? Doon na ba may mga prayer request? Hangyos mga pagampo. Wala na magampo ko. Halang doon ug gamhanan na mga Dios, salamat kay nining orasa. Salamat sa imong pagtabang, salamat sa imong pagiya, salamat sa imong pag-uban. Salamat Lord God sa tanan nga naglantaw karon. Akong gi-release ang imong panalangin nga kini magaabot ngadto sa matag usa. Salamat usab Lord sa nag-share ni ini nga live nga program. Salamat sa padayon nimo nga pag-uban og pagtabang kanako og sa tibuok nga naga-support ni ini nga programa. Salamat kay Ginoong Dios, ako nagtuog, nagampo nga nakanimo nga ikaw usab magauban kanako samtang ko muuli, mobiyahe paingon sa Lupisaina gikan dinhi sa Oroqueta. Salamat Ginoong Dios sa imong mga manulunda. Salamat sa traveling mercy. Salamat Lord, ako nagtuog, nagampo nga nakanimo nga ikaw ang Dios. Padayon nga magakubot o magagakos o magasapnay sa imong gamhanang kamot ngadto sa tanang katawhan nga akong gimension ang ilang mga ngalan. Sa ngalan ni Jesus, akong gihalad ang tanan. Diya lamang kanimo. In Jesus' name we pray. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Bye-bye. God bless sa tanan. See you next Wednesday.